Ako kay ko ginasya ani kay kamay ra kay hatag nako sa ilaha mga bakal boys. Right, jud kay kahan oy. Diskarte lang ba, diskarte lang han. Ita ni si itag tambay part. Uy, wati kortahay ba? Pero part, ay bagong negosyo si Inchik. Junk shop ba? Buti bakal. Unsa man ang trabaho? Berting inita oh. Lamang kay dito part, kaya ang mo entertain iyan chika ba? Tunghalop kayo. Ay, katong puti kayo. Part, katong nakita na to ni Agi Adlaw? Mo to. Wapa kay to lang. Ay, katod ay. Unsa man? Tara na. Abtik yung kaining amawa no? Basta chika na. Part, ano ba? Gaya ni mo oy. Kita part, ay. Part, dako kayo galin ba? Kaya ba ibaligya ba? Part, ato ni baklason part. Sige part, tanawa daw, basig ni tagiya. Sa may sige dok ronay. Ay! Putik kami, papusil ka! Ayaw ginabti ng kutsi ba? Animal, di na hindi ko madungog din, naman ko sulod. Ay! Kaki! Awa, nagaras na na ba? Mga nga ni mo part, uy, kasarge mo ditong sakyanan. Lagi wa maka nagsaba kasi sarge man dito di ay. Uy, kan ni, uy, kalaban. Tara, kita na intik. Ako na ni galin ba? Tara. Han, tama ra kayo ako na hunahunaan na negosyo no. Junk shop. Lagi, tama jud kay mong taktik ba? How't kay ka no? O di ba? Tama kay ako strategy ingon ako sa imo. Lagi han, grabe jud yung pahod. Uy, grabe jud kay ka. Alangan, manik kamo ta para sa ato future. Bitawhan, tama jud kay mong taktik ba? Bright jud kay ka no? Basta mga inchikan, takhan yun na sila mga diskarte. Pero han, dari na sa kaha, sulod sa ko kwarto, kaya nasa ko at imanon lain na negosyo. Tawakan ako pag naanak customer ha. Dari lang ka. Ok, sige han, walay problema. Ako'y bahala diri. Sige, dari lang ka ha. Ano na ni ila Inchik part, awaw. Oh, nakakamutang inchik junk shop. Awa part, ang chika ni Inchik, awaw. Walop kayo, gagi. Mahalin ka ni. Ayo, check! Check! Ayo! Ay, unsa man? Ay, dam. Maligya big bakal, dam. Ka mga adarit pud ani mga anak eh. Ay, ali, sulod mo diri. Tara part, sulod. Dapat, ako yung dapat. Ayo, ako yung gago. Ako na. Gago dyan lagi. Hi, dam. Among baligya sa inyo, dam. Bilang kilo ni plastic dam? Pero ako ginihalin ba, no? Kay, tige daw, dam. Kadali lang ha, tawagon na sa lakong bana. Gagi ingon ka. Ang chika mo entertain. At dapat malagi niya si Inchik. Lalagi ko. Klaro. Ikon mo kay ka. Asa ato customer han? Narahan, mao ni na maligya og kuan. Sewa na ito, maligya. Baligyan na mo ni si mo, Chik. Chik. Basik. Pilay ko na ni Chik. Ang tidada ni Chik. Ganun plastic check, pilang kilo check. Kadali lang ha. Ako sana estimate ha. Usa estimiton check, wakay timbangan. O sa timbangan. Ay na sige pangita timbangan. Karon, estimate na ang maligya karon. Gagi, part. Wala pa din timbangan dari ada. Basik tikasan ta na ba? Pasag di rago part. Para makita pa sa chika ni Inchik ba? Kani, mura, taminaw ako, piso rin kaaraman kayo. Binuang naman na yung mga check. Awa kaan kayo, barato raman na plastik karon. Aha, gaan day ha. O kaning pan Chik bakal Chik. Posible na kay barato ni Chik, bakal ni Chik. Kani Chik, Kani mura mahal-mahal kay bugat man. Mga pila man na Chik? 5. Grabe. Kamatis makay presyo si Inchik, part. Pasag di na part, mabunalan ko na ron. Mauna gyud ako estimate na presyo. Wala na mo mabuhat kay naa mo sa ako junk shop. Part, grabe dyan yung mga Inchik ba? Kuripot kayo. Lagi, kuripot juga ayo. Pero sige lang, pinunitan na bitan nato na. Chik, pila man tanan mo halin? Naro, inyo halin Naunsa naman eh, Chik, 4 raman na. Maura man ako kwanta. Wala ta mabuhat na. Unsa man ang 4 part? Di man ta kapalit og soft drinks? Yati ice water karon tag 3 na. Mugay no, isa ra ka sweater tong palitan na. Pahit sana, part. Kuha na lang 4 kay para tungaan na itong ice water. Pila na, Chik, be? Kuripot ka. Tara. Wala siguro ako to kung planggana kimanlabag ba wala kung sanina mula ugma ba.
Na! Asa man akong planggana diri ah? Di atay, sige kuha tong bakal boys ba? Nah, gibaligya gito ka inchik ba? Buisit mga bataan eh. Naag gito diri ba gibaligya gito. Sang awa lagi daan ko pa ako ang inang planggana oh. Buisit ni mga bakal boys ba gilabtanon kayo.